Bisan kon ubos na ang dakban Sugbo sa modified General Committee Quarantine apan padayong higpitan sa dakbayan ang mga health protocols. Sa executive order ni Mayor Edgardo Lavilla, mitumaw gihapon ang quarantine pass aron pagkontrol sa mga tao nga manggawas sa ilang mga panimay. Ani ang report. Sugod karong adlaw hangtod sa Setyembre 30, ubos na sa modified General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo. Sa Executive Order number 89 nga gipagawas ni Mayor Edgardo Lavilla, padan gihapong ipatuman ang curfew sugod alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 5 sa buntag. Ipatuman gihapon ang mandatory stay at home sa mga nag-edad 21 anyos paubos o sa 60 anyos pataas. Hinoon, wa malakip nini ang mga apor kon authorized persons outside residence nga gikinahanglan lang nga mopakita silang Certificate of Employment ug ID. Gitugutan na usab nga maka-operate 70% ang mga barbershop ug salon. Samtang ang 50% usab mga hotels nga adunay pagtugot sa balaod o certification gikan sa DOT. Lakip sa gitugot ang mga gym, sports facilities apan alang lang sa non-contact sports. Gikinahanglan hinuong moduso og impormasyon og work health contingency plan sa dakbayan. Samtang nabalaka karon si Konsyal Joel Garganira, ang Interagency Task Force Deputy Chief Implementer sa dakbayan nga posibleng musaka ang kaso kung magpatuyang ang mga tao paglapas sa health protocol. Worried kami ani kay naamag yun na sa World Health Organization nga if there's any LGU nga mo downgrade gani into a lower quarantine status within 2 weeks, no, because of the movements, because of the opening of the establishment and everything, cases will rise. Midugang siya, nakatabang sa pagpugong sa pagsaka sa COVID-19, ang pagpakabana sa katawhan ug ang higpit nga pagpatuman sa protokol. Ang Cebu City aduna nalay kapin sa 600 ka mga active cases sa COVID-19. Para nako primordial jud karon ang atong health, no? Ang magic word niya na is Q, which is quarantine. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.